Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Hinaot matagad ni ako ang sulat tampo kaninyo, kay tigbasa og tigpaminaw pod ko ani. Ako si Vanessa, Van for short, 28, ug nagpuyo somewhere down the road lang. Sa pagsugod sa COVID ni adtong 2020, nahunong akong trabaho sa usa ka salon. Yes, usa ko ka beautician. Dili ko bayot ha. 100% girl si Akech. I have the amazing hands to make you more beautiful looking, fresh like sunshine. Bitaw. Dili jud ko masugot ug mugawas ka nga dili satisfied si mong dagway. I want to see you walk out the door and proudly say to everyone, to the universe rather, that you are confidently beautiful with a heart. By the way, human ako describe sa akong job. Ani na punta akong fresh love life tungod sa pandemic. As I said, naundang among work pagsugod sa COVID o grabe kaayo kalisod at first. Kay walay Jose Abad Santos o Benigno Aquino Jr. nga mosulod sa kumpitaka. Bisa na lang ganig si Manuel Quezon lisod na kaayo pangitaon. Samot na kay ako na lang usa ang nagbuhi sa kong kaugalingon. Kay naa sa Mindanao ako ang family nga nagpuyo. Nagpuyo ko kauban sa akong igagaw sa usa ka balay. Pero ana nga time, wala siya. Kay naabtan og lockdown sa laing lugar. Kay biyahe-biyahe man ang iyahang trabaho. So ako, nga adtong panahon na. Hulat lang og kanus-a mahurot ako ang savings. Akong gipuy-an is duol man sa dagat, so aron dili ma-board, nag-invite kog mga kauban nako aron mag-swimming mi kadali. But of course, ilahang kaon kay wala man ko'y kwarta. Tulo sila kabuok, ang usa kay bayot. Dayon wala pa jud may kabalo nga bawal pa di ay maligo sa dagat adto nga time. Low tide man tong higayuna, so kami layo pag gibaktas para moadto og lawom. Dihay mga nangisda, pero didto sa layo na mo. Kay syempre maliligo kami day, wala may gamask. Naabiday maligo nga magmask. Nakahumol nami sa may mabaw lang. Chika-chika dalakaon sa dala nilang snack sa dihang nakuratan mi kay dihay nagsiren makita manggod sa highway ang amuang pwesto. Dihay mga men in uniform nga nagdalag megaphone nga miingon. Ang mga walay quarantine pass pauli. Kanang mga nangaligo diha. Og ingon akong bayot nga kauban. Oh my God, mga pulis. Danangutan ako, nagdala mo quarantine pass. Mitubag akong isa ka amiga, nga tuwa sa bag nako. Wala nako dad-a kay mabasa. Ingon ang bayot, nga magdala-dala di ay og quarantine pass bisag aning dagat. Umingon ko, lawi, madakpan jud ta ani. Umingon ako sa ka-friend, ingnon lang nato nga nanginhas ta ba, kay nawad antag mga trabaho. Medyo bugay pa niya akong friend kay dali makahimog palusot. Sa mga to, naghinay-hinay na mi og balik og gikulbaan jud ko ani kay basig ma-penalty mi, wala ra ba jud ko'y kwarta. Kay layo lagi ang among giliguan, dugay mi nakaabot ug kaingon mig manguli na. Pero gihuwat jud mi bisag unsaon na mo kiyay-kiyay para madugay. Patiently waiting silang sir. Umingon ko, nga lahoy, basin dakpo na jud ani. Ingon ako isa ka friend, nga mohangyo ra gud ta nga nanginas ra ta. Ikaw ingon day. Tubag ko, ngano ako man? Mingon ang bayot, hoy, ikaw nag-invite na mo. Wala mi diri og wala ka moingon. Mitubag ko, ang yatis ra. Ako adening sala karon. Sa mo to nga ulaw payud kaayo kay nag-t-shirt ko nga basa og klaro kaayo akong bra. Nagkurog na gyud ko kay nahadlok ko basig dan-on mi ani kay nakahimo mig violation. Mga Coast Guard man di ay ang namadlong namo. Hapit na mi mabot. Wala pa gyud mi mga mask kay nangaligo lagi ug nganong magmask man mi nga wala may laing tawo. Kamera.
Pag abot pa yun namo sa may semento kay naghalo na pod lagi akong kakulba o kauwaw na slide manoon ko. Kay dangog man pod ang semento nga naay daghang lumot. 1,000,000 times akong kauwaw. Lami na lang kaayo magpaanod-anod sa lawod. Umingon akong bayot nga kauban. Van, paghinay oy. Kay nuwaw na lagi ko, gipadayunan na lang nako akong kauwaw eh. Nagpapiang-piang na lang ko kay truman pod kay sakit akong tuhod. Unya nasamad pag yun. Umingon ko, aray ding, akong tiil. Tabag ang bayot. Ha? Pag sure oy, nganong nikalitra pod kag tikang kahibaw man ka nga dangog ani. Pero miingon ko, nga akong tiil ding. Tabag ang bayot. Nga unsaon na nako, akong putlon. Buing yuning bayota. Dili ka gets. Pag mitingog tong Coast Guard na, paghinay ma'am, wala na may tubig ani. Nangatawa ra ba yun iyahang mga kauban, mga 5 siguro sila kabukad to. Nauwaw yun ko sa ko ang pagdive nga epic fail kaayo akong entrance. Ngayon ang Coast Guard, bawal mga ligo karon kay easy ta. Tubag ko nga, wala man min nga ligo sir. Suway ra may mig panghinas ba? Kay nawad-an man gud mig trabaho. Gi-apply din ako ang suggestion ni friend. Pakiluoy kaayo pero wala pa yun ko katindog kay sakit yun ako ang tuhod ug nagdugo pa. Ingon ang Coast Guard, nga wala man mo nagibawalan na manghinas ma'am. Pwede ra kayo na. Pero naalagi mo yung mga quarantine pass. Itubag ko nga, naman sir, pero wala mi na inform sir nga kinahanglan ay na sa dagat. Itubag ang Coast Guard, nga kinahanglan na ma'am kay pasabot na nga authorized ka nga mogawas. Wala pa yun mo yung mga face mask. Wala mo magsunod sa tuang protocol. Gitutukan yun na kong Coast Guard nga nanermo na mo aron mahinomdom yun ko siyang nawong. Kay may pagkapapabol pod kayo. Guwapo kay siya siyang PDA with matching Armalite. Pag miingon ko, okay, sorry sir, wala man gud may kahibalo. Next time sir, magdala na may quarantine pass o modong may dagat. Tabag ang Coast Guard, maayo ma'am kay kinahanglan jud inyong kooperasyon ani kay naglikay rata sa virus. Tabag ko nga, okay sir, aray ding akong tiil, tabangi kong tindog. Mingon ng bayot, yabag man ka oy, kuratan pod tanimo. Unya kay ang bayot kay payat pod kaayo, murag igo ra nimong itulod sa mong tudlo kay mahayang na. Sumotong na apil pod og ka-slide kinabug-atan nako, unya dangog kaayo ang mga lumot. Gipangatawan rami sa mong kauban nga duha, lami kayo mulupad na lang sa Mars og didto mag-emote. Maayo kay gitabangan mi adtong Coast Guard nga nanermo namo, og sa usa pa aron makasa kami nya wala nako palabya ang higayon nga mabasa yang surname sa iyahang uniform aron ma-search nako ba. For privacy, dili nako i-mention kay kahibalo kong mang stalk yun mo. Humingon ko, nga salamat kayo sir. Mitubag ang Coast Guard, okay ra ma'am. Taga-asa day mo, nagdugo na imong tuhod o. Kaway lami yod sa mong first encounter kay gidugo mangyud ko. Bitaw. Mitubag ko nga, okay ra sir, kanang balaya o. Kakiang-kiang gyud tawon ko nga naglakaw pa uli. Pero worth it kay nakahibalo ko siyang surname. Pagabot sa house, gitambalan ang samad og dayon gi-search gyud nako iyang apelyido. Bisag wala ko kay balos ni. Daghan kay parehas niya surname. Pero wala gyud ko mawadi og pag-asa. Search to the max apil ako mga kauban. Pwede na kay may mangita og missing person aning dagwaya. And then, chinings. Nakita nako iyang profile kay nakabutang kay working as Coast Guard man. Maog yod iyahang nawong. Jeffrey ang iyahang name. And take note, single pa. Mura kong nayabag kay ikasuro yun og mall iyahang porma. Pero wala nako giyadoy.
Kauwaw na lang man. Pero naa may mutual friend pero wala gyud nako siya giad. After many weeks na uso na to ang mga plantito ug plantita. So kay hapit na ligi mahurot akong savings, gikareer pod nako ang plans for sale. Ug pila na pod ka weeks nga nag-stalk ko sa profile ni Mr. Costguard ug mag-add friend ba ko or dili ug sa wala tuyua nga panghitabo natuslok man noon nako ang add friend. Bitaw, wa gyud to nako tuyua ha. Kay gi-cancel man day nako tapos gi-add na pod nako og balik. Naglibog na yun ko og saon pero gipasagdahan na lang nako kay basin di ay ug ma-accept. Pila ka days while busy ko og deliver sa mga kabulakan kay nag-reseller man ko. Hapit nako mabuhian akong cellphone kay pagtan-aw nako gi-accept kong Jeffrey. Ako gyud ang niuna og chat aron makalarga na amo ang barko. Mingon ko nga thanks sa pag-accept sir. With emoji aron ma-feel. May reply siya og kamot like button. Shoota. Liker pod kain si sir na like zone ko. Sa moto nga wala na ko nag-reply Kontento na akong soul nga na-accept ko niya. Pero pila ka days matempt gyud ko og chat. Pero gipugngan lang gyud nako aron dili ta ingnon nga stalker. Ug aron pod nga mulabay siyang wall ako ang nawong ba. Nag-change ko profile pic nga nagbikini ko sa beach. Pero sa niagi ragod po tong tuig nga wala pa ko na milbil tungod sa perming puyo sa balay. Ang akong caption, where are you? Emote kayo ko ana. Pwede na nga pang FHM. Siyempre gibantayan yun na ako og mo like o mo heart baning si Coast Guard kay alams na yun. Sa mga to, nga hapit na pod nako malamba ako ang phone kay dili lang like or heart iyang gibuhat. Nag-comment yun. Iyang comment? Asang quarantine pass. Shota. Hanggang Facebook kay Coast Guard gihapon si Manong. Huli pero di kulong. Lain yun ning kauyabo na ta kaayo tanan kay tagaan yun natog meaning. 2 years na pod biya nga wala ko'y love life og nanginahanglan yun ko kay iring-iring. Sa shared post na lang ko makapit kay basin og naay makadungog. So aron maklose mi aning Jeffrey, gialibay nako ang pag-travel sa Mindanao. Bisag wala ko'y plano nga maulig yun. Ako na pod ang niuna og chat. Ingon ko, nga hi sir, pwede mag-ask, unsay mga requirements og mag-travel by sea? Naman tayo mga post og unsa requirements sa mga LGU. Bitaw, humitabag si Jeff. Pwede ka mudong sa inyong police station, ma'am. Dead end na naman si sir. Professional kaayog tinubagan. Muna akong reply kay, okay sir, copy. Wala yun akong effort ani, sablay kanunay. Dayon few weeks later, dihay nag-positive sa among nakauban nga reseller pod kay nagkaabot man mi. So resulta na quarantine pod kog apil ni samot akong kalbaryo kay gamay na kog supply nga pagkaon bisag ako ra usa. Nagpost na kog need help bahalag mura kog limusan. Daghan man pod nga mi comment og wa gyud ko naulaw na ngayo og tabang kay mapasmo gyud ko og magpakahilom lang. And the wait is over. Nag-message for the first time si Coast Guard. Ingon si Jeff nga, "Naunsa di ka ma'am?" Literal na ni tumbling gyud ko ani. Gymnast biya ko. Mitubag ko nga, quarantine lagi sir. Tinangutan na si Jeff nga, positive. Mitubag ko nga, dili man, pero nag-quarantine lang ko aron safe. Dayon typing si Jeff. Naglibog si Sir og unsay sunod diingon. Shota. Gikilig akong kiting ani. Ako na lang giunhan. Ingon ko nga basig naa kay gamay hinabang nako sir. Mudawat kay ko. Mitubag si Jeff. Asa di ay imuhang pamilya ma'am? Mitubag ko nga
Tuwa sila sa Mindanao, sir. Kami ra sa amuhang kasen ang naadere, pero nag-quarantine pa pud siya kay bag-o lang naabot. Taas kayo ko og explanation ug nakalimot na ko sa uban. Mingon si Jeff, "Motong balay ninyo ang imong itudlo?" Mitubag ko nga, "Yes sir, ibilin lang sa gate sir imong hinabang." Pabaga gyud ko og kiguloy, murag naa siya'y obligasyon nako ba. Then ma-reply si Jeff, "Ihapit ra nako ma'am kung padulong kog station." Wah, lami gyud iambak sa Pacific Ocean sa nabasa nako.